Ana sa 3,000 ka mga trabaho sa nasa Japan ang gihanyag sa Saka Recruitment Agency. Ato sa gigimong job fair sa Peso Davao karong adlawa. Gikalipay sa peso ang mga aktibidad sa anglit pinaagi ni ini. Malikay sa mga illegal recruiter ang mga aplikante. Ani report ni Julius Pakot. Gatusan ka mga aplikante ang midagsa sa buhatan sa Public Employment Service Office kon Peso Davao aton sa pagpahigayon og initial interview sa usa ka overseas recruitment agency gikan sa kauluhan alang sa mga buot manarbaho sa Japan. Pipila sa mga aplikante mga kanhi overseas Filipino workers nga buot manimpalad sa Japan. Muna lang kon dito bali disiplina ba tao. About sa cleanliness ng lugar, about po sa trabaho. Okay. Pasalamat ko sir, kay sa nag-apos ang piso. Kahit di mo ko taga-dre, taga-kapalong mo ko. Sumala sa recruitment agency, ana sa 3,000 ka mga qualified applicants. Ang ilang ipangita, alang sa nagkadiyang matrabaho, gikan sa lain-laing sektor sa Japan. Ni Ato Milabay nga tuig, ana sa 60 ka mga taga-Davao City, ay lang na-hire o karon nakatrabaho na sa maunasod. Of course, gusto namin mas strengthen yung relationship namin sa mga Davaoenos and also gusto namin maipakita sa mga Japanese employer namin yung hospitality ng mga taga-Davao. Nalipay usab ang peso sa maong aktibidad, sanglit sa pinaagi sa maong job fair, malikay sa illegal recruiter ang mga aplikante. Puna sa among strategy na ang atong mga agency, sila na gyud ang mag-fly from Manila, mag-anidiri para ang atong mga job seekers dili na gani magasto. Oo. Nagbutyag usab ang maong agency nga dili pa kini ang ulahing recruitment nga ila ipahigayon dinhi sa Dakbayan karong tuiga. Julius Pakot para sa Bayan.